Welcome back mga kapuso. Nagtanaw gyapon kamo sa GMA Regional TV Live. O karong buntaga, hisgutan ta ang kamahinungdanon sa pagbayad og buhis alang sa kalambuan sa atong katilingban. Gihulagway nga lifeblood ang buhis gikan sa mga taxpayer kay kini ang tinubdan sa mga programa nga ipatuman sa kagamhanan. Ang pagka-responsable sa ka taxpayer dakong ikatabang ilabi na sa pagpatukod sa mga infrastruktura o pampublikong kadalanan. Mao gihingusgan sa Bureau of Internal Revenue Region No. 13 sa Dakbayan sa Sugbo ang pagdasig sa mga mambubuhis sa pagdumdum sa mga adlaw sa pagbayad sa ilang buhis. Subsub-usab nilang gipasiugdahan ang mga programa nga nakasentro sa kaayuhan sa mga magbubuhis. Hisgutan ta kini karong buntaga sa GMA Regional TV Live. Magpakisayo ta kauban ni Mr. Jerry Boy Hagonos, ang OIC Assistant Revenue District Officer, and we'd also like to acknowledge ang mga kaubanan ni Sir Jerry na sila si Renan Sapio, ang OIC Chief sa Assessment Section, and si Miss Maria Josefa Lee, OIC Chief sa Compliance Section. Maayong buntag, Sir Jerry, ug welcome sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag, Ma'am Cecil. Maayong buntag. Sir, less than 2 months na lang og deadline na usab alang sa 2022 annual income tax return. Kumusta ang pagpanawat nato, sir? Duna na bay ng file sa ilahang mga ITR? Oo na sa tanan, magpasalamat ko sa management sa GMA 7 Cebu ug sa kini nga programa Regional TV Live sa higayon nga gihatag sa AMUA in behalf sa men and women from RDO 83 Talisay City headed by our RDO, Attorney Yolanda Safra. Salamat sa higayon nga inyong gihatag nga kami aniya karon para mag-awhag sa pag-file sa annual income tax return sa umaabot nga April 17, 2023. Salamat usab, sir. Regarding sa imong pangutana, Ma'am Cecil, aduna na yung mga talagsa pa lang ang nag-file sa pagkakaroon kay nahibaw na ka batasan lagi sa Pilipino, deadliner ta. So usa sa purpose sa among pag-anhi karon lagi nga kung mahimo mag-file ta earlier before the deadline kung mahimo. Sir, giawhag naman jud nato ang kadaghanan no to avoid the rush, avoid the deadline karong April 2023. Unsa may mga benefits nga makuha nila, sir, kaning sayo nga filing silang ITR say makuha nila? Mas maayo gyud kung sayo ta mo file kay gawas nga magpunsisok ta dito sa among opisina para sa malikayan kay kini manggod ang among system, Ma'am Cecil, na among gud tay mga kuansad mga EFPS filer kana bang through online. So kung mo file ka na through deadline na, simpre mag-clog up ang among naiusahay ba, mo clog up among system, mag-traffic na siya. So adunay mga glitches na noon nga mahitabo. So mas maayo nga earlier ta mo file sa labi na tong mga online filers. Ug sa mga kadtong mga dili online filers, mas maayo gyud atong kay nigabot dito sa opisina labi na kung deadline na mag-ihay na dito kinsay mauna unya wala man gyud mig og unsay gyud naa man gyud mi cut off kung like karon April 17 ang deadline, pag 12 o'clock April 17 cut off na gyud mi ana. Amo na lang among i-cater na lang ang kinsay naa sa premises. So kamo nga daghan kaayo nga late na gyud, mao na problema diha kay mo malate lang mo og one day aduna kanay penalties nga i-add on sa inyong basic tax. And speaking of penalties, sir, no, unsa man kini? Unsa ang mga consequences sa mga late filers din ha para sa ilahang annual ITR? Kung malate kita sa pag-file, I would like to remind, no, dili lang sa pag-file but to pay, of course, to pay. Kung malate kita sa pag-file sa atong return and to pay, aduna kini 25% surcharge sa basic plus 20% interest, annual na siya. I-prorate na siya per day kung pila ka adlaw ka na late. O aduna sa compromise penalty, depende na sa basic nga imong bayronon. So ibutang ta lang ang bayronon nimo nga basic tax is 1,000. Kung malate ka lang even one day, aduna na kini surcharge nga 250 pesos plus interest nga 12%. Gamay ra man na siya kay i-prorate mo na per day. Ang compromise penalty regardless og pila imong basic, maski 1 peso lang imong bayronon, aduna kinay compromise penalty nga 1,000. So all in all, i-summarize nimo, more than double na noon ang imong bayronon kung malate ka. Kung sa
1,000 lang nga basic tax. Bisan unsa pa na nga amount, medyo Oo. bugat gayud gihapon Bugat, ka na. bugat gyud ang Ilabi na penalties, ning panahon oo. na. Oo. Busa sir, sa mga negosyante ba karon sir, daghan bag nag-close sa ilahang mga negosyo o daghan ba usab og nangabli og bag-ong mga negosyo? Ilabi na nga gikan pata sa pandemya. Niadtong mga bago pa lang ang pandemic, aduna gyud kami nga mga nadawat nga nag-apply for closure. Pero lately, naka-recover naman. Pero mao lagi during 2021 naka-recover na unta to. Sadly na-audit man ta sad niya ang Southern Cebu, which is the under in our jurisdiction sa Talisay City. By the way, Ma'am Cecil, ang RDO 83 Talisay City, kini nagalangkob sa upat ka cities sa Talisay City, Naga City, Bugo, and Toledo. And all municipalities, 21 municipalities under Southern Cebu. Under ka na sa among jurisdiction. So kami nag-aawhag sa mga taxpayers under our jurisdiction nga kung mahimo, mag-file ta on or before deadline. Dili na lang sa among, kay niya namang gyud ta dinhi. Yes. Dili na lang sa among jurisdiction lang kung mahimo og kutob sa abton ani nga atong programa kining mga sa mga nagatan-aw karon og sa maabot sa atong Sibya nga mag-file ta sa before on or before deadline. Busa sir, aduna ka mo forthcoming regional tax campaign kick-off karong February 28. Can you share this to us sir? Unsa ni nga kalihukan? Yes ma'am. Kami sa RDO 83 Talisay magpahigayon kami sa February 28. That would be in the morning, around 9 o'clock. Aduna kami motorcade nga pagkahimuon para mag-official kami sa among tax campaign kick-off. Gikan sa Talisay City, mulibot kami sa Miglanilla. Og kinsa katong makalugar nga mga taxpayers namo sa under our jurisdiction, ang culmination ani adto ipahigayon sa IEC Convention Center sa may Pope John Paul I, Cardinal Rosales Street, Cebu City. And with that, dagan kayong salamat, Sir Jerry Hagono, sa pagpaambit ug dugang kasayuran para sa atong mga kapuso. Pasalamat ako sa higayon unya. Basta ang among team karon is tulong-tulong sa pagbangon, kapit kamay sa pag-ahon. Dagang salamat. Buwis ko alay para sa Pilipino. Good morning. Good morning. Thank you, Ma'am Cecil. Thank you. Thank you sa GMA.